ibayaw ko matag karon ug unya dagway mo pangitaon ko ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya ngalan mo ibayaw ko matag karon ug unya ngalan mo pangitaon ko. Ikaw lang ang angyan sa among pagsimba. Ikaw lang ang angyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Aduna ako'y usa ka higala nga diin kanunay lang sila mag-away sa iyang asawa. Sa pagkangan nga dili mahatag sa akong amigo or sa akong higala ang gusto sa iyang asawa. Mga butang nga kalibutanon. Mao na maglali sila, mag-away sila, magbingkel sila. Tungod kay ang akong higala is wala pa siya'y tarong nga trabaho. And then mga butang nga gusto sa iyang asawa is dili niya mahatag. Ug mao na nga din ang iyang asawa kanunay maglagot, iyang asawa kanunay makig-away sa iyaha sa pangangan nga wala niya nabatunan kung unsa ang iyahang gusto or gitinguha or mga pangandoy nga mga butang nga gusto niyang mabatunan sa kinabuhi. Siguro mao ni siya ang ato nga problema nga atong nakita karon. Pero kung ato siyang tanawon sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi, naabot ba sa punto nga diin naapoy mga butang nga imong gipangandoy or gitinguha nga diin wala nimo nakuha or wala nimo nabatunan? Nausahay makiglalis ta sa uban, nausahay makig-away ta sa uban, nausahay gusto ginato nga din makuha sa kabutang, mao nang ato makita diri sa kalibutan ngano naa may kawat. Nangawat sila tungod kay gusto sila makakuha sa usa ka butang nga diin dili nilang kayang buhaton or dili nilang kayang makuha pinaagi sa pagpaningkamot. Mao na nga manguha nilang sila sa butang sa uban.
og mao na siya tan-aw nila pinakasayon. Ngano usahay na may giingon nato nga patay or naay mga patay. Usahay tungod sa gusto sa usa ka tawo, mupatayin lang siya para makuha niya kung unsa iyang gitinguha. Kung ato siyang tan-awon diri, atong paghisgutan karong panahona is ang sayop nga pagbutang or sayop nga pagbutang sa atong pangandoy. Ato makita diri nga diin okay man ang mangandoy. Nindot man nga mangandoy, nindot man nga naatay gitinguha. Apan kung sayop ang atong pagbutang sa atong gitinguha or mga pangandoy, sayop ang atong pagbati, sayop ang atong relasyon og labaw na sa tanan, sayop ang atong binuhatan. Sumo na nga din uban ni ako sa pagtuon sa mensahe sa Ginoo. Ug ato ang sutaon pag-ayo unsa man ang sakto nga pagbutang sa pangandoy o mga tinguha sa atong kinabuhi nga diin dili kini makasukwahi kung unsa ang kabubuton sa Dios. Ni sa atong pagabuhaton ang Dios mo'y mahimaya, ang Dios mo'y mahimuot, ang Dios mo'y malipay nga diin dili lamang sa pagtagbaw sa atong kaugalingon o sa mga kalibutanon nga mga butang kundi kung unsa ang kabubuton sa Dios. If na mo Biblia, paligog abli diha sa libro sa Santiago. Santiago kapitulo 4, bersikulo 1 hantod sa 6. Again, sa libro sa Santiago kapitulo 4, bersikulo 1 hantod sa 6. Ang pulong sa Dios nagaingon, unsa bay hinungdan sa inyong panag-away ug panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawasnong kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Gusto kamong manag-iyag mga butang. Unya kay dili man ninyo maangkon buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo makuha, busa, nakigbingkil ug nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Og sa dihang nangayo kamo sa Dios, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kaibog. Mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakigigala sa kalibutan mao'y pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makigigala sa kalibutan nagig-away sa Dios. Ayaw ninyo huna-hunaa nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan. Ang espiritu nga gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa nagdilaab nga pangandoy. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan. Kaaway sa Dios ang mga mapahitason apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Magampo ta. Ginoong Dios nini nga taknaa, salamat sa kahigayunan nga kami makatuon sa imong mensahe. O Dios, nagaampo ako nga din samtang ang imong mga kanakan maminaw ni maski kami magtuon sa imong mensahe. Tugoti Ginoo nga diin pinaagi sa imuha Ginoo nga trabaho o sa imuhang balang espiritu nga diin maabli ang among hunahuna, maabli ang among kasing-kasing, among makuha kung unsa imuhang mensahe niini nga taknaa, among makuha kung unsa Ginoo ang imong kabubuton sa imong mensahe nga diin magkinabuhi kami oyon kung unsa ang imong mensahe, oyon sa kung unsa imuhang gusto, oyon sa imong kabubuton o Dios. Tuguti ni maski ako ubos sa tanang ubos nimong alagad, gamita ako sa pagsulti sa imong mensahe nga diin ako mapasabot sa imuhang makaanakan kung unsa ang imong mensahe o gustong ipaabot sa ilahaw Dios. Ginoo, ikaw Ginoo ang masentro niining tanan, ikaw Ginoo ang sentro niining among paghisgutan karon. O ikaw o Dios magauban sa pagsugod hantod sa paghuman. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Balikon ko nga diin, tagsa-tagsa sa tuwais natay pangandoy. Gihatagan tag kasing-kasing sa Dios para mubati kung unsa man ang tinuod natong pagbati. Mubati tag paghigugma, mubati ta og kasubo, mubati ta og kasakit, mubati ta og kapaitan sa kinabuhi, mubati ta usahay og pagselos, di ba? Mubati ta usahay og tanang klase nga pagbati is ato ang
mabatian tungod kay anatay kasing-kasing. Ug usa niini is mobati ta ug motinguha ta ug pangandoy para sa pagtagbaw kung unsa ang atong pagbati nga naa sa kasing-kasing. Ug mauna ni siya nga usahay nga atay pangandoy nga sayop pagbutang ang atong pagbati. If sayop pagbutang ang atong pagbati, sayop ang ato ang pangandoy. O sayop ang atong pangandoy, is mao ni siya ang pangandoy nga wala nahimuot ang Dios or wala sa kabubuton sa Dios. Unsa man ang tinuod nga pangandoy sa Dios? Unsa may giingon sa kasulatan? Unsa may giingon sa pulong sa Dios para kita makabalo ug masuta nato pag-ayo unsa may kabubuton sa Dios, unsa may mensahe sa Dios, unsa man ang tinuod nga pangandoy ug unsa man dapat atong ikinabuhi nga pagbati. Nagingon si Santiago sa pulong sa Dios sa bersikulo 1 sa kapitulo 4 sa Santiago, unsa bay hinungdan sa inyong panag-away ug panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Sa kapitulo 4, atong hisgutan diri is duha lamang ka bahin. Una, pangandoy sa kaugalingon. Panduha, pangandoy nga kalibutanon. And then ato na siyang sumpayan sa tulo, mo'y maghatag og katubagan ni ining duha, mao ang pangandoy nga langit nun or pangandoy sa Dios para sa tua. Sa bersikulo 1, nagisgot siya nga diin ana ay panagbingkil, ana ay panag-away. Unsa may hinungdan ni ining tanan? Unsa may hinungdan ngano na may bingkil, ngano na may away, ngano na ay walay pagsinabtanay nga ngano man. Ningon si Santiago, di ba nga nagkasumpaki man ang sulod ninyo? Kani nga mensahe is gipaabot ni Santiago ngadto sa mga Kristohanon. Ang mga Kristohanon nagpasabot nga din Kristohanon na kay Kristo sa kinabuhi. Mao nang giingon sa ikaduhang Korinto 5:17 nga diin nahiusa na kakang Kristo, bag-o na kang binuhat, ang daan miagi na og ang bag-o nagsing-abot na or niabot na. So ang pasabot niini, gipasabot ni Santiago nga diin kaning mensahe is iyang giagto ngadto sa mga Kristohanon. Mga Kristohanon nga diin nagpasabot nga naay kausaban na sa ilang kinabuhi. Apan unsa may nahitabo diri sa bersikulo 1 sa kapitulo 4. Ana ay panagsumpaki sulod sa inyo. Sulod sa inyo ha. Ngano man, tungod kay kung Kristohanon na ta, dapat nagkinabuhi kita sa kabubuton sa Dios, sa kalipay sa Dios, ang atong pangandoy mao ang Dios. Apan naabot sa punto nga din kani mga tawhana, kani mga Kristohanon is ang ilang pangandoy is taas sa ilang kaugalingon. Kung atong pangandoy is para sa atong kaugalingon, wala na ta nangandoy sa mga butang nga para sa Dios. Og tungod niini magkasumpaki ang ato ang pagbati. Magkasumpaki ang ato ang mga pangandoy. O kung magkasumpaki ang sulod sa atoa, mo resulta ni siya nga dili ta magkasinabot, mag-away ta sa atong mga kauban sa simbahan, mag-away ta sa ato ang kauban sa pamilya, mag-away ta sa ato ang kauban sa mga Kristohanon. Nga naman, tungod kay naa naman tay kaugalingon nga interest, naa natay kaugalingong pangandoy, naa natay kaugalingong tinguha. Ningon sa bersikulo 2, gusto kamong manag-iyag mga butang, unya kay dili man ninyo maangkon buot kamong mopatay. May gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha, busa nakigbingkil og nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo nangandoy ni ini sa Dios. Laktod nga pagasulti, matag usa sa twice na atay mga gitinguha, na atay mga gipangandoy. Tinuod ka na siya. Sayop ba kini siya? Dili sayop ang mangandoy. Dili sayop ang naatay gitinguha. Dili kini siya sayop. Mahimo kini siyang sayop kun nangandoy ta para lamang sa pagtagbaw sa lawas no natong kaibog, para lamang sa pagtagbaw sa atong tiyan, para lamang sa pagtagbaw kung unsay atong gitinguha, unsay atong gusto, unsay atong mabatunan. Og tungod niini, kung atong kaugalingon ang atong gibutang nga pinakasentro, murag atong gipadaplin ang Dios nga si Kristo. Kung atong makita diri sa bersikulo 1 ug sa bersikulo 2, tungod kay naa naman ang atong kaugalingong pangandoy, naa naman ang atong kaugalingon nga interest, naa naman ang atong kaugalingon nga tinguha. Ug mao na ni siya, tungod sa pangandoy, buhaton nimo tanan para mabatunan nimo ang imong pangandoy. Kung nangandoy ka para sa Dios, imong buhaton ang tanan, bahalag mamatay na ko Lord, buhaton ako ang unsa may gusto nimo, di ba? Pangandoy man na siya.
apan kung nangandoy pud kag daotan. Kung nangandoy ka para sa pagtagbaw sa imong kaugalingon, usahay buhaton pud nimo ang tanan or buhaton sa usa ka tawo ang tanan niyang pagabuhaton or gusto para lamang matagbaw ang iyang pangandoy o gitinguha sa iyang kaugalingon. Mao na sa bersikulo 2 niingon, usahay na ang patay. Usahay mo patay na lang ka tungod sa imong pangandoy. Usahay mangawat na lang ka tungod sa imong pangandoy. Usahay imong limbungan ang imong kaugalingon. Usahay limbungan nimo ang imong ginikanan, limbungan imong bakakan ang imong mga igsuon, imong bakakan ang imong mga kaila, mga higala, nganuman tungod kay para mabatunan lang nimo ang imong gipangandoy. Maski kabalo ka nga sayop, imo ni siyang tabunan tungod kay naa kay pangandoy nga matagbaw ang imong kaugalingon. Ug mao ni siya pinakadako nga sayop, mga igsoon. Nangandoy kita og mga butang. Andin tungod kay wala man nato nadawat, is mabuhat na ang tagbisang unsa nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Ang gipasabot sa bersikulo 2 o sa bersikulo 3. Sa bersikulo 3 nag-ingon siya, o sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Sa bersikulo 2, nagpasabot niini nga wala nagitubag ang imuhang pangandoy. Wala gitubag sa Dios, wala gihatag sa Dios. Og tungod niana wala man naghatag og solusyon ang Dios, ikaw mo'y nangita og solusyon nga maabot nimo ang imong pangandoy pinaagis imuhang kaugalingong pagbuhat, kaugalingong prinsipyo, kaugalingong mga binuhatan, kaugalingon nga pagbuot. Muna, Lord, wala man ka naghatag og solusyon. Ako nalay hatag og solusyon. Wala man nimo tubag ang akong pangandoy. Ako nalay buhat sa ako nalay tubag sa akong pangandoy. Og wala man ka nagpakita Ginoo og steps Ginoo nga unsay dapat tong pagabuhaton. Ako mo'y magbuhat niini. Ako. Mao na ni siya sa bersikulo 2. Og mao na nga din gipaklaro ni Santiago sa bersikulo 3, wala lagi gitubag sa Dios. Kay nganuman, tuod kay nasayod ang Dios nga diin kung unsa man ang imong kasing-kasing, nagtinguha kini siya og bati og pagtagbaw lang sa imong kaugalingon. So ato makita diri, is mao kini siya. Dili sayop ang mangandoy. Dili sayop ang magtinguha kita og mga butang. Apan sayop siya kun ang atong pangandoy o ang atong gitunguha is gawas sa kabubuton sa Dios. Pangduha nga sayop, kung wala man gani gitugot sa Dios nga mabatunan nato ang atong mga pangandoy or gihatag sa Dios ang atong mga pangandoy, pasabot niya na is na itumong ang Dios. Wala ningon ang Ginoo nga din kung wala nako siya tubaga, hala ikaw mo ay pagbuot-buot og tubag sa imong pangandoy. Dilingon ani. Dilingon ana ang pamaagi sa Ginoo. Ang Ginoo is andam siya mohatag sa tanan. Tuod ba kung imong nasayran nga din ang Dios mo nagbuhat sa kalibutan, ang Dios mo nagbuhat sa mga bituon nga makita nimo sa gabii, ang Dios mo nagbuhat sa mga tao, ang Dios mo nagbuhat sa tanan nga imong makita. Kana pa ba kang imong gipangandoy nga gamay ra kay na siya atubangan sa Dios, dili ihatag sa Dios? Kaya ihatag sa Dios kung unsa imong gipangandoy, unsa imong gitinguha, kun unsa man. Kung ang imong pagbati is imong gibutang diha sa tinuod nga pangandoy nga malipay ang Dios sa tanan nimong gitinguha. Ug mao na siya ang dapat natong ikinabuhi. Pangandoy nga din ang Dios malipay sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Mao na nga din kung naaman ta karon naaman tay mga pangandoy nga lawasnon, naaman tay mga pangandoy sa atong kaugalingon, gusto ka mahimo ka nga number 1 sa kanang bar exam para i-appreciate jud ka sa mga tao nga glory na kay sa imong kaugalingon nga yaya brightan ni tawanay nga murag ingon ana na and then murag malimtan na nimo nga din ang tanan diay nga gibuhat is para sa Dios. O di ba ka basin kung tubagon sa Ginoo pagampo nga din kung makapasar ka niini is mahambugiro na kag maayo or mapahitason na kag maayo nga din malimtan nimo kung kinsa ka atubangan sa Dios. Kani bang usayang ang plano sa Ginoo is dili nato siya masabtan. Tungod kay ang Dios mo'y nasayod unsa ang mahitabo ugma. Ang Dios mo'y nasayod unsa mahitabo sa kaugmaon. Unsa mahitabo sa pila ka buwan gikan karon, pila ka tuig gikan karon, ang Dios mo'y nasayod niini. Siya mo'y nasayod kanus amang gani ka mamatay. Ang Dios mo'y nasayod niining tanan. It means nga kung wala gihatag sa Dios ang imong pangandoy, maski giunsa pa na nimo gluhod-luhod og pag-ampo at tubangan sa Ginoo, kung wala gihatag sa Dios, it means na ay rason ang Ginoo nga wala niya gihatag. Wala niingon nga din wala gihatag sa Ginoo para sa imong kaugalingon nga diin
malipay ang Ginoo nga luoy kay katan-awon, dilingon ana ang pamaagi sa Ginoo. Wala gihatag sa Dios tungod kay gusto sa Dios nga din ikaw na kay usbon sa imong batasan, na kay usbon sa imong kaugalingon. Di ba ka nga ganahan ang Dios nga din mas mo submit pa kaniyag maayo? Di ba ka nga ganahan ang Dios nga usbon ang imong gitinguha? Ug mao ni siya ang ato ang gisgutan karon. Unsa man ang pangandoy, unsa man ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi, mao ni siya dapat ang ato apod nga pangandoy. Mo nga sayop nga pagbutang sa atong pagbati, sayop nga sayop nga pagpangandoy, sayop na binuhatan. Mao na nga diin sa bersikulo 4 unsay giingon, maluibon, wala ba kamo masayod nga ang nagpakighigala sa kalibutan mao'y pagpakig-away sa Dios. Kay kadtong buot makigigala sa kalibutan nakig-away sa Dios. Nagingon diri ayaw ninyo hunauna nga wala hinungdan ang giingon sa kasulatan. Ang espiritu ang gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa nagdilaab nga pangandoy. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. No, duha ka klase nga pangandoy, pangandoy sa kaugalingon, pagtagbaw sa kaugalingon, o pangandoy nga kalibutanon. Pangandoy lamang nga kutob sa kalibutan. Apan, mao ni siya, asa man ang pangandoy nato diha sa Dios. Balikon ko, if ang atong pangandoy, mao ang Dios, din dili ta mangandoy sa pagtagbaw sa atong kaugalingon o pagtagbaw kung unsa man ang standard sa kalibutan. Pastor, nangandoy ko sa akong kaugalingon nga mas mapaduol ko og maayo sa Ginoo. Pastor, nangandoy ko sa akong kaugalingon nga diin mubuhat ko niini para sa Dios. I mean, kung nibuhat ka ni ana para sa Dios, dili na pangandoy sa kaugalingon. Pangandoy na para sa Dios. Kinibuhat man ka para sa Dios. Lahi man ni siyang para sa kaugalingon o para sa Dios. Kung gibuhat na nimo para sa kahimayaan sa Dios, para na siya sa Dios. Kung nagbuhat ka ni ana para sa imong kaugalingon, nindot kay katanawon, murag ingon ani, murag mapahitason na kay ka, kung nagbuhat ka ni mga butanga, is kani siya is murag dili na siya para sa Dios. Mura ba og kaning usa ka tawo nga naglingkod sa bangko. Ang kaning bangko is mao ni siyang trono sa atong kaugalingon. And then kaning tawhana is milingkod siya sa bangko, ikaw mo milingkod sa bangko. Nga murag niingon, kaning kaugalingon is kani ang akong trono. Ako mo magbuot niini kung unsa akong mga pangandoy mao ang akong pagabuhaton. Ako. Di ba? Mao ni siya pangandoy sa kaugalingon. Apan ang pangandoy sa Dios is kanang trono sa imong kaugalingon. Niyon ka, Lord, please tabangi ko Ginoo kung unsa ang ako ang mga tinguha, mga pangandoy ang akong kasing-kasing. Lord, akong isubmit Ginoo kaning tanan para sa imuha. Ikaw na mulingkod sa asaman sa trono sa akong kaugalingon. It means nga din kanang lingkuranan ang trono sa imong kaugalingon, ang Dios mo'y naglingkod niya na. Imong gipalingkod ang Dios mo'y magbuot para sa imong pangandoy, ang Dios mo'y magbuot para sa imong mga tinguha, ang Dios mo'y magbuot kung unsa man imong gusto. Lord, please, tuguti. Lord, please. It means nga kanunay nimong pagabuhaton o kanunay nimong isulti nga ang Dios mo'y magbuot sa tanan nimong pagabuhaton. Ikaw mo'y naglingkod sa mong trono o Dios ug ari lang ko sa kilid. Musubmit ko kung unsa imong gusto, musubmit ko kung unsa imong tinguha. Ana ako sa imong tiilan o Dios. Nagpaubos tungod kay wa ko'y mabuhat kung wala ka. Mao na siya ang tinuod nga pangandoy. Pangandoy nga imong gipangandoy ang Dios. Mao nga diin sa matag usa sa atong kaugalingon. Siguro natay mga tagsa-tagsa nga pangandoy, di ba? Di ba sa inyo sa mga nakadungog, nakakita karon. Siguro nangandoy ka nga makapasar ka sa exam. Siguro nangandoy ka nga makahuman kag eskwela. Siguro nangandoy ka nga diin madato ka para makatabang ka sa imong pamilya. Siguro nangandoy ka nga diin mas mapalago pa nimo ang imong nga negosyo. Siguro nangandoy ka nga diin sa mga batanon nga diin matagad ka sa imong nga unsa man na siya imong crush or unsa ba. Nangandoy ka nga diin magkadayon mo, magkarelasyon mo sa kinsa na imong gitinguha.
kung kabuton sa Dios, itugot na niya. Di ba ka nangandoy ta nga diin maayo ka sa imong sakit, o di ba ka nangandoy ka nga diin kanang dili sa ka kuhaon sa Ginoo. Daghan kay tag klase nga pangandoy. Nagkadaayang klase nga pangandoy. Apan, usa ra jud ang mensahe ni ining taknaa. Ang imong kasing-kasing ibutang diha sa Dios para ang imong pangandoy ang Dios may magbuot magdumala niining tanan. Tinguhaa nga Lord, akong isubmit Ginoo kaning ako mga pangandoy. Lord, ikaw Ginoo mo nasayod sa akong kasing-kasing. Lord, ikaw mo'y nasayod kung unsa mahitabo ugma. Lord, mao ni siya nangandoy ko niini mga butanga. Apan Lord, if dili man nimo ni siya ihatag sa ako hatagi po ko kasing-kasing nga mudawat unsa man ang imong gitinguha. Lord, hatagi ko kasing-kasing nga mudawat unsa man imong kabubuton. Lord, hatagi ko kasing-kasing nga mo submit unsa man imong mga pangandoy. Mao ni siya. Dili tungod kay atong i-insist, Lord, dapat jud kani. Murag ikaw na noy nagbuot sa Dios, nga murag ang Dios nalay mo submit nimo. Dili ngon ani ang atong mga batasan. Nahiusa na ka or kita ni Kristo ug mo submit kita kung unsa ang kabuton sa Dios, unsa ang tinguha ni Kristo. Magkinabuhi kita para kang Kristo. Magkinabuhi kita para sa himaya sa Dios. Mao ni siya ang atong pangandoy. Muna if unsa man ang imong gitinguha karon, unsa man ang imong pangandoy karon. If naa ba kay gipangandoy karon nga wala pa tubaga sa Ginoo, basin baya nga diin atong i-check ang atong pangandoy. Basin nga nangandoy ra kaniana para sa imong kaugalingon ug dili para sa Dios. Basin nangandoy ra kaniana kutob lang niining kalibutana. Basin nangandoy kaniana ka-focus sa imong kaugalingon if wala tubaga sa Ginoo. Naa ba kay giampo nga wala pa tubaga sa Ginoo? Basin pagampo na siya nga para lang sa imong kaugalingon. Iuban ang Dios sa imong mga pagampo. Iuban ang Dios para sa imong mga plano. Iuban ang Dios sa imong mga tinguha, sa imong mga pangandoy. Ang Dios mo inindot kayo nga partner sa imong mga pangandoy. Tungod kay siya mo'y nasayod sa tanan. Tuguti kung unsa ang kabubuton sa Dios, mo submit kita unsa ang tinguha sa Dios para sa atong kaugalingon. O kana siya ang pinakaanindot nga panghitabo sa imong kinabuhi. Mga diin, if naman tay mga sayop nga mga pangandoy karon, if naman tay mga sayop nga mga tinguha, if naman tay sayop nga mga nabuhat, naman tay mga sayop nga mga desisyon, sayop nga mga plano, pwede ta mo duol balik sa Ginoo. Lord, dawato nimo. Like Lord, nasayop ko sa akong mga tinguha, nasayop ko sa akong desisyon, nasayop ko sa akong mga binuhatan. Lord, pasaylua ako. Tabangi ko Lord nga diin mabalik akong tinguha, mabalik akong pangandoy, mabalik ang akong desire nga ikaw lamang o Dios ang ako ang gitinguha, ikaw lamang o Dios ang akong pangandoy. Mao ni siya ang atong pagampo diha sa Ginoo. Atong ibalik kung unsa man ang tinguha o pangandoy sa Dios sa atong kinabuhi. Ug hinaot ni ining mensahe nato karon. Nahikap sa Ginoo ang atong kasing-kasing, naabli sa Ginoo ang atong una-una. If naman tay mga kasaypanan, pwede ta mo balik diha sa Ginoo. Atong pangayon, Lord, unsa man nimong pangandoy Ginoo, tugote Ginoo nga maupo ni siya ang akong pangandoy. Unsa man Ginoo ang imuha Ginoo nga tinguha, tugote Ginoo nga diin maupo ni siya ang akong tinguha. Imong kabubuton o Dios maong tabangi ako nga diin maupo ni siya ang akong pagabuhaton. Magkinabuhi ako nimo o Dios para sa imuha lamang. Og dili sa akong kaugalingon. Mga diin, if nabati nimo nga diin na kay mga kasaypanan, if nabati nimo nga na kay mga sayop nga tinguha, if nabati nimo na kay mga sayop nga pangandoy, uban ni ako niini nga panahon, and then magampo ta diha sa Ginoo, nga din itugot sa Ginoo itugot sa Ginoo sa atong kaugalingon nga na iyang ibalik ang atong mga pangandoy, iyang ibalik ang nagdilaab nga pangandoy para sa kahimayaan sa Dios og dili sa atong kaugalingon. Naman tay kasaypanan, duol diha sa Ginoo. Uban ni ako karon ining takna og magampo kita diha sa Ginoo. Samtang imo hapod nga sundon ang akong mga pagampo. Ginoong Dios ni ining panahon, salamat sa kahigayunan nga kami makatuon sa imong pulong. Salamat o Dios nga diin imong gitugutan, imong gipaabot sa matag sa among kaugalingon unsa ang tinuod na tinguha. Lord, pasaylua ako. If naaman ko mga pangandoy, tinguha, plano, binuhatan, nga mga sayop sa imong atubangan, pasayloa ako. O Diyos,
Nangandoy ako nga din ikaw ang Dios nga mahimuot sa akong kaugalingon, mahimuot sa akong kinabuhi, malipay sa akong binuhatan. Lord, napakyas man ako sa una, pasayloa ako. Tuguti Ginoo, ug hatagi ako, og kasing-kasing, nga mangandoy sa imong kabubuton, mangandoy sa imong tinguha, mangandoy sa imong mga plano, mangandoy sa imong kahimayaan. Lord, gikan karon, ikaw ang Dios nga may magdumala sa akong kinabuhi. Ikaw ang Dios magkontrol sa akong mga desisyon. Ikaw ang Dios magmanage Ginoo sa tanan nako mga plano. Og Lord, ikaw ang Dios nga may maghari sa tibuok nakong kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Bisan sa simple lang nga pagampo, ngayon ato lang ang pagampo, is ma-appreciate sa Ginoo ang atong kasing-kasing nga willing ta magpaubos kung namatay kasaypanan, willing ta mo dawat nga din, Lord, nasayop ako. And then ang Dios niini is malipay siya sa imong kasing-kasing ug andam siya muhatag pagbalik sa kainiton sa pagpangandoy sa himaya ug kalipay sa Dios sa imong kinabuhi. Mga kaigsuonan ko, again baliko na ako, dili sayop ang mangandoy, dili sayop ang naatay gitinguha. Kun kining tanan is gibuhat nato para sa kahimayaan sa Dios. Ato na siya i-close in a word of prayer. Ginoong Dios nining takna, salamat o Dios sa imong mensahe nga among nadungog karon. Salamat Ginoo nga din ikaw ang Dios nakadungog, nakakita, nagpaabot Ginoo sa imong mensahe, Ginoo sa imong makanakan. Nakita nimo Ginoo ang ilang kasing-kasing, nadungog nimo Ginoo ang ilang nga mga pag-ampo. O Dios, nagaampo ako. Nga diin pinaagi sa nagpadayon nga diin working Holy Spirit Ginoo sa matag usa sa imong mga kanakan. Lord, nagaampo ako nga diin kini usab o Dios is magpadayon nga diin ana ang kausaban na ang pagpaubos sa kaugalingon ni maski sa imong mga kaanakan nga diin o Lord nasayop man Ginoo sa ilahang mga plano, nasayop man Ginoo sa ilang mga desire, nasayop man Ginoo sa ilang mga tinguha, nasayop man Ginoo sa ilang mga binuhatan. O Lord, salamat Ginoo sa pagpasaylo Ginoo sa ilaha Ginoo. O Dios, salamat Ginoo nga din anaa ka ug salamat o Dios sa paghatag, pagbalik Ginoo sa kainiton, sa pagpangalagad kainiton, sa pagtinguha nga ikaw o Dios malipay sa ilang kinabuhi. Kainiton nga diin nangandoy sila, nga din ikaw ang Dios mahimuot sa ilang kinabuhi. O Dios, salamat Ginoo sa kagawasan. Salamat o Dios nga din ikaw o Dios anaa kanunay sa imong makanakan. Salamat o Dios sa imong mensahe. O nagaampo ako Ginoo nga diin kini mahitisok sa matag usa sa among kasing-kasing nga diin magkinabuhi kami uyon sa imong tinguha, uyon sa imong kabubuton, uyon Ginoo nga mahimuot ka Ginoo sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo o Dios.